adlaw ba kay mangumpra ko kay muno bitaw ko kay kanang utan di ko kanang pagkaon ba. Nya ako plano karon kana nga palit ako utanon kay siyempre nakita ko sa kanang mga pictures ako mga pamilya ba nga utan lang sudan so gimingaw sa utanon sa lamig kay kaon kanang kuan bitaw kanang tang utan nga sinabuan kana bang nay kamunggay ba. Nya kay lagi wala lagi kamunggay diri. Buti kanang di mabuhi ang kamunggay diri nga tanom mo. Sa kadaghan nga ang kamunggay diri mabuhi diri. Nagingon ko ano mang dili mabuhi ang kamunggay diri nga mo gina pinaka-importante gid taon eh. Nya naingon nga ang Japan lagi kuno bugnaw lagi daw no. Nya mo na di ko na mabuhi ang bugnaw. Yung ganaw na kita lagi mabuhi man kita bugnaw lagi. Ay ko ingon mabuhi tag bugnaw kay ano na mag-winter jacket man ta. Ako na na ako. Ngano rin kanang kamunggay atong itanom ni dako na yung panahon na sing bugnaw ato na winter jacket pero mabuhi pa sila di ba? Ako rin panahon na ba? Oto nga nako. Lami ara ikaw kamunggay ba? Duha na katuig ba? Katilaw kamunggay gid. Lami ikaw gang utan nga sinabuan bitaw pero ambot ay lisura gid. Buti di mabuhi ay. Mo na no sa mga tawo nga plano mara diri Japan ba? Pagdamo gid kuan kamunggay liso sa kamunggay itanom na to diri atong eksperimentuhan. Panahon sa winter palit ang winter jacket. Tanga na to. Kaya mabuhi ba? Simple kayo ay mabuhi ay kani mga tanong mari ka madaot ani oh. Daot ang buhi ang ganina kana mga kamunggay nga baga og ginagkuan gud. Baga ginagpunuan niya. Di ba? Muna karon kuyugi ko ninyo magkay muno ta. Nya ay mina mangumpra ba? Mangumpra. Kay wa may kamunggay lamit tagay higop og sabaw lagi. Pag pinakbit ko. Nya aron lang pud sa mga tawo nga wala diri sa Japan. Sa mga Pilipinas karon nga natanawan nga video. Aron po ba makabaw mo ba? Tagpila ang utanon diri sa Japan. Kaya ang utanon diri ako lay maluoy lagi pero mahal lagi day. Mambot lang ko. Wala ta. Tanaw ta mga pinakbit ha. Magkuwag para pinakbit. Utanon sa para pinakbit. Og tara, kuyugi ko. Dili sa Japan, dapat ang imuhang kamot limpyo. Kaya nagsuod mo sa supermarket kini man imong gamiton, inigabli sa portahan. Makita nila limpyo imong kamot, makasuod na ka. Muna, suwayan na to ha. Pakita na ko kung kamot ha, tanawan nyo. O, di ba? Saan nagkaanak? Pwede na makasuod. Delay, kumidjar bitaw tayo. Automatic na siya mabli kay naman siya marag sensor ba na kita rin. Pero kung nagkanahon na ko ba sa kag ko na ang style diri sa Japan kung ang ilang tanawon ang naong ba. So nigabli, kita rin imong naong ba na bitaw no. Pewan ko ba kung ako kana makita nila akong naong mabli ba ha. Kay amo to. Okay ra mura kung naong gara makita nila kay. Siyempre kung inigabsod mo portahan makay. Kung ang naong may basihan inigabsod portahan. Daduha gyud radigin mabli kung ako ang naong makita gid. Kita na kumidjar ta nga. Automatic na siya mabli na siya diretso. So karon kay plano mo ka magluto og pinakbit kay lagi lamin kay kautan nya aron sa makibaw mo kung napila mo tanon diri sa Japan kay perti ra mahal lagi taon ako lay maluoy ha tanawa na ta kalawap kalabasa ma'am gani pinaka-importante gid sa pinakbit mahal ay kini oh kini siya gamay kayo no kita mo 102 yen 102 sa to ang kwarta mga kuan siya mga 40 kapin, hapit ni mo 50. Pero i-round off na nato 50 ni. Tingga maya og gabi ha, kulay maluoy taon. Ginoo ko ang taon ni, tingga maya 50 sa tuan kanang 50 na to. Dako nang kina, tibuok naman na ang kanang 50 na to. Dire wa pag abot 1/4 kani guro. Ginoo ko. So kini mo ni hong kuan baliton 40, man ini nga sa tuwa kwarta 40. Sa may sunod talong. Ang talong oh. Kung tulo ra mo paliton, kay ni tulo 213 yen. 213 sa tuwa kwarta 100 ni tulo ra mo 100 grabe ha. Wala akong ginoon ninyo, kapatid yung mahala. Tanon pa lang gani, samot ng karne, suting mahala. Talong. Kaya, tulor mo ka, sa kwarta, 100 na. Sunod paliton na para pinakbit. Ngita na dali. Kini siya. 177. Grabing mahala ba ni? 177 sa to ang kwarta, mga hapit 100 ni. Hapit na siya 100 sa itong kwarta. Samot, usan ni murag na siya batong. Murag batong ba? Siguro murag mo ni pareha sa ato ang kanang Baguio beans ito, murag mo ni. Pero kaya wala man ta sa Baguio karon. Nanto Japan kato nitago ng Japan beans no. Nabutbuot ang pangalan ni Japan beans so. Di ba ni batong kay mugbo mo gani. Ang gatong batong, tag-as na gatong batong. So kani Japan beans so. Hapit mo 200 sa itong hapit mo 100 no. Kani ron. No, ko mahala ang taon. Ang pinakbit lami kayo kung may palaya no. So ang palaya makabungog ang inyong palaya dire pati mahala so mangambot lang din palaya tanawan yung palaya oh. Ang isa ka buok asa may goya ni ara goya mo ba ni mo gini goya palita palaya man ng goya so mao ni ang palaya usa ka buok man paminaw mo kay pati mahala palaya isa ka buok 213 yen sa tong kwarta 100 yen round off na to 100 isa ka buok lang 100 grabehan naman lang taon katuwa ka ng 100 na to sa kilo na mo guro na sa kilo na nakapin ko nga palaya pero diri isa lang ka buok ko wa di ko magbutbuhat oh lagi na nakabutang oh 213 oh
100 sa tunga kwarta, grabe ha. Una usahay ang luto pinagbit din ako tawag paliya. Pait kayo gud. Kay mahala ba? Okra. Oh, mamay naam ginang okra sa pinagbit. Mangambot lang gyapon ko sa okra. Kay mahala nawa okra. 213 yen. Grabe ha, okra pa mahala. 213 yen ato nang i-convert. 100 yapon i-round off na to 100. Ipon na to ang 100 sa to ang okra. At pila na nakabuok? Siri ha ipon na to ha. 1 4. Grabe ha, 8 ra kabuok eh. 8 kabuok 100 sa to nga kwarta. Kanang 100 sa to pila naman taon naka-okra. Usa naman nakabalde gro. Ang okra gini sa mo panghatag naman sa lingan taon eh. Direct mang mahalay noon. Muna kung gingon lagi ninyo kanang mga naa sa Pilipinas reha. Ayaw itawag mo sa yaw-yaw kung di mo tagaan sa inyong asawag bana kung sa inyong pangayoon. Kaya dire nagkaliso din taon mi. Perti man ganing mahala sa tanon. Oh, di mahala sa tanon eh samot ng karni. Muna kung gingon niyo. Kami dire nagkaliso din taon mi. Luto o pinakbit. Kamo duha. Lipay kay mo buyog inyong kabit. Ay niyo no. Una nga kini ako pinakbit karon walay karne. Wala. Kini ra. Ako pang pilang karne. Wala. Hurot kwarta na ko ani. Buti na labad akong ulo ani. Mao gana usahay nga. Hindi na lang ko mamahaw kaya aron lang gid makatipid-tipid ba. Ang inyong mga pamilya gani nga maingon dia sa Pilipinas nga unsa man na mari oy ang imuha man ang imong pinakbit ba wala man lang karne. Walang karne, wala pong hipon. Tubaga. Tingna, mari. Balag nga akong pinakbit mari. Walay hipon, basta sa bangko na ako'y ipon. Kana mo na real talk, di ba? Dire dili na kay nanglag subak-subakan kanimo eh, ting mahala. Una kamo diha, kung sige magpangayo sa inyong mga bana asawa dire. Ay mo pagyaw-yaw, wala matagaan. Ting mahala in taon, tanon tagan ina, samot ng mga karne. Labad ang ulo ani. Nya karon, ako nabayran sa pag emuno ko niya o sa sa kuang pagpangumpra ba para sa pinakbit. Niabot og kuan kanang kapit 1,000 yen. Grabe mahala. So ato na i-convert sa tuwang kwarta mga kuang ginagyan mga irando dito 500. Grabe mahala no 500. O labot nga patimpla na, mga patimpla mga tuyo asin sa para diay patimpla nimo. So imo 500 di ay dire, ug imo dalon pinakbit nga tabang. Siyempre pa patimpla, di ba pinakbit na siya nga tabang. Nya kana. Una nga pinakbit ka, palitan pa nimo katong patimpla. Mabot yun siguro mga 700 800 sa tuwang kwarta. Ginuo ko yung taon sa tuwang kwarta wala nilatang baboy naman na, nilatang baka, pila na ka kilo gro, mga 2 kilo na nilataan ba. Dire, pinakbit lang. Unsa na diha kanang mga pamilya na to, kamo na diha pamilya na mo diha karon nananaw, nga wala diri sa Japan. Perti mahala yung taon. Para muna idipit pinakbit. Kamo diha. Milian pa kay magsudan, puro pa mo karni. Di jud lalim lagi diri, hindi ka mo budget ba, wa di kwenta gid. Kaya ngo ko ba? Kabihan, mahala ba Japan ay. Kaya akong kapagtuog ko, kaya bang di kay mo mahal ba karon pa sa tuwa ba gamay ra diferensya na ba. Sus mo tong kadugay ko din mahala ba di ay. Mo to usahay bitaw kanang nagtanom ko kay para makatipid lang ba. Pwede naghanang gitanom na kay paliyan ay tawo na kay okra nagtanom di ko sa una kay aron na makatipid ko. Kay mo na kay sa ako pagtipid kay kanasa ko nasa kay savings ko ana. Di mo to katong matigom na ko. Ako na mo yato na akong librihan na madugay. Para magyapon magdugay mi. Hello darkness my old friend, I've come to talk with you again, because a vision softly creeping. Moto nga akong tanom, moto nga matay na. Mura pagsaya ba namatay na ba yung feelings ako ba? Kagutan, sige latag karne dire, guro tatong tinigo man na, di ba? Nakita naman din mo kung sa kamahal pinakbit. Magpakbit ka dire, ako lang maluoy mo. Nah, ngamot lagi ko. Kung na ka na maluto pinakbit, dugay ka na mahurot sa kuha. Duha ka adlaw tulo. Di na nabuhot doon na yun, kaya ano? Sige lang kag palit ko tanon, berting mahala dire. Di ba? Mao tanang nga sa una mamahaw medyo ko bago ba dire. Karon di na ko mamahaw gud. Mangapi na lang ko magpan, magpan. Ang pan pwede pagay mahal ang pan gani. Basay way barato sa Japan eh, ngambot lang ko lagi. Indot ang lugar. Di ba? Uy, usas ka mahal. Mahal sa pagkaon. Nakuha, di pa ako magpadala kada buwan. Way problema na ko eh. Kaya kung nanaw na pagkaon ra, pero lagi magpadala kita kada buwan gyud. O na luoy at pagkaon, pahaka na to gamay kay magpadala man ta. Apektado ang pagkaon, pahaka sa kuning gamay, budgetan sa kuning kay magpadala ra ba ko ni mama, ana ba? Kaya kuha pa unta lagi. Sus, labian na sa ko pinakbit karon na nagitay subak ba. Mo na karon kay bawo na mo kung apila ang mga utanon diri sa Japan para na sa mga tawo nga padung pa lang diri.
no? Or sa mga bago pa lang din nabot. Sa mga tao nga walay kalibutan, kung tapila ang utan, o nakaroon kamo, nanay kalibutan. Kaya bisan pag-arte mo, kamo, pati o binuhatan, wagi mo lang padulungan kung diator gyapon mo sa utan. Muna, ikaw, mag-arte ka diri. Di ka makagutan, hurot ginang kwarta ni mo. Ako lang maluoy ni mo, no? Kay, utan pa lang, pwede naman mahal. Saan magkarni pa ka, di ba? Muna, kung tambag sa inyo ha, diya pala mo daan, hinahinay na mo kao na mag-utan. Pero wala pa mamabot din sa Japan. Para maanad mo ba? Kaya diri sa Japan, hilig na ba yung mga utan mga hapon? Muna nila ha. O karon, muli na dyan ko no, kay magluto na dyan ko pinagpita, yung magkikutom na dyan ko ba? Bye-bye! I've been thinking too much. Help me. I've been thinking too much. I've been thinking too much. I've been thinking